Mga yam-yam kini sa adlaw sa kapistahan. Alang sa mga wala imbitara ang atong tubag, kaon lang, wala ray pustanay. Sa tanang mamistahay, amping lang sa kanunay, inumdaan og tubig usa mo kaon para hasway ang tulunlan. Og sa mga wala imbitara, ayaw mog post sa Facebook kay maulaw ta. Daghan na ta ang atong tubag, kaon lang, wala ray pustanay. Kung mamista niya ikaw ray giimbitar, samot nagwala ka na nanghid sa tag-iya, ayaw og pagbitbit og laing tawo kay maikog ta. Ang atong tubag, kaon lang, wala ray pustanay. Ug mukuha og sudan, ayaw nang murakag mahutdan. Daulong kaayo ang plato niya, dili kahurot, gausik-usik ramo. Ang atong tubag, kaon lang, wala ray pustanay. Inig mo punit og sudan, ayaw gulpiha ang usa ka putahi, ang uban binli, para makatilaw sad sa kalami, dili magpasulabi. Ang atong tubag, kaon lang, wala ray pustanay. Sudan nga kalagmitang dili kakasubraan, kinilaw, crabs, shrimps, panid sa litson o uban pa. Ang atong tubag, kaon lang, wala ray pustanay. Sa dessert, ug magkuha ka binagsara, ayaw intawon gulpiha, mao ganing gibutang na sa cups, kay buot pasabot, tag-usara. Ang atong tubag, kaon lang, wala ray pustanay. Ug makita og litsyon, ang uban mudas magdayon, ang panit layugon. Inig kahuman, ang litsyon luoy kaayong lantawon. Nang luspad ng hitsura, kay ang panit wala na. Ang atong tubag, kaon lang, wala ray pustanay. Og mamistara, dili magdalag tinidor og kutsara. Ang uban hasta napkin, i-take out pa. Ang atong tubag, kaon lang, wala ray pustanay. Sa mga high blood, kalma, hinay-hinay ra, ang tambal siguradua, para layo sa disgrasya. Ang atong tubag, kaon lang, wala ray pustanay. Panapos nga panalangin sa tanang mamistahay. Ang kapistahan pahinungod kini sa balaang patron nga atong gipasidunggan. Maong ayaw kalimot og pagpaambit sa imong grasya. Ayaw kalimot nga magdagkot ka. Happy Fiesta kanatong tanan. Ang atong tubag, kaon lang, wala ray pustanay.